Pinaagi sa mga panalangin sa Dios, atong natagamta mga bunda sa atong kakugi, sa atong pagkamatinudanon mga kaigsunan, and eventually life suddenly becomes good in this land of the world mga kaigsunan. Suddenly, we forget that we have already become the slaves to the world. Andam ta mga kaigsunan nga musudong sa katapusang yugto sa sugilano ni Joseph og pagauluhan kini og God intended it for good. Akong napito ng kusa-kusa mga kaigsunan sa pagduko sa mga ulo alang sa atong pagampo. Sinimbahon nga Dios, dalaygon ikaw sa tanan. Salamat sa imong gugma, grasya, gahom ug kadagaya nga niining adlaw sa among pagsimba kanimo. Doon na kami higayon nga pamalandungan ang imong pulong pinaagi sa kaagi o kinabuhi ni Joseph. Tuguti o Dios nga among ikapanag-ing ang among kasinatian sa kasamtangan sa iyang kaagi o sa iyahang banay aron among masabtan ang lintunganay niini sa among pagpangalagad kanimo nini naghinapos nga kaadlawan sa kalibutan. Salamat nga ikaw motubag amo kinitog yan og lumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Take a look at China. Ang China mga kaigsunan, sukad pagyud kaniadto, wa gyud ni muluag sa iyang kaistrikto, especially with the exercise of religion. Ang China Union Mission mga kaigsunan is a direct attached union sa General Conference. Gumikan sa rason nga dili pwedeng iilalom siya sa Northern Asia Pacific Division. Dili pwede nga ang Korea mag-travel paingon sa China every now and then aron ilang i-supervise ang buhat sa China mga kaigsunan because it is highly questionable by Chinese government. Nganong istrikto man ang China sa relihiyon mga igsoon? 3 reasons. Because it is number 1, officially an atheist state. Di mutuog Ginoo. Ikaduha, Communist Party members are banned from believing or practicing in any faith. Basta sakop kagani sa komunista nga partido mga kaigsunan, di gyud pwede nga mag-practice ka sa imong relihiyosong pagtuo. And lastly, there is concern that religion can function as an alternative to communism. Di gyud na tugutan sa China mga kaigsunan ang freedom of religion. And yet, mao ni karon ang interesting fact, more than half of the 100 million Bibles printed every year have been printed in China. 50 million in 2019, making China the world's biggest Bible publisher. Unsa may rason mga kaigsunan nga ang China man mo'y pinakakusog, pinakadako nga publisher tig-imprinta o Biblia sa tibuok kalibutan. Well, probably it's because they have machineries and also secondarily gumikan kay barato ang ilang manual labor cost mga kaigsunan. Busa, tuwag yun dito ang pinakadaghan kayong Biblia nga atong gipa-imprinta. In fact, kining atong bagong General Conference Publishing Ministries Director, kanhi presidente sa Zafilis mga kaigsunan. Zafilis is not a printing press, it is just an editorial office. Dito sila ga-edit sa tanang mga libro nga gagaabot ang uban diri sa Pilipinas. Ang ilang biggest printing publisher mga kaigsunan is mainland China. Isn't it interesting nga bisan ang nasod nga
strikto sa Christianity, mao ang nasod nga nag-imprinta og Biblia, which is the textbook, main book for Christians. Ang lupad, mga kaigsunan, God can use any instrument He chooses to spread His word. Even the unbelieving communist China. Now, we are now ready to talk about our main theme for today. God meant it for good. Lukso ta sa bahin sa diha nga si Jacob, ang amahan nga patriarka sa pamilya, mga kaigsunan, namatay. Nadana silang tanan ni Joseph gikan sa ilahang dapit sa Kanaan. Unya, nag-abot na ang tibuok pamilya, mga kaigsunan. Jacob was shocked to learn that for the past 22 years, wa gyud siya kahibaw, mga igsoon, nga ang iyang anak nga pinangga, paboritong anak, the son of his old age, the son of his preferred wife, Joseph, was still alive. Ang tibuok niyang kinabuhi sa milabayng 22 ka mga tuig, mga kaigsunan, was actually a lie. And here comes right now, buhi ang iyang anak. O ang resulta, mga igsoon, gida silang tanan ni Joseph paingon sa Ehipto og magkinabuhi for the rest of their lives. And we will know later, mga igsoon, that it will take them the next 400 years nga magpuyo sa Ehipto. Pero 17 years into their occupation in the land of Goshen in Egypt, mga kaigsunan, namatay si Jacob. Human namatay si Jacob, mga kaigsunan, ilang gilubong, ilang gihimuag seremonya, tapos sila nga nagbangutan, mga kaigsunan, for a period of 40 days. Nahipos na ang tanan. You can just imagine, nabitong patriarka sa atong Pinoyanan, mamatay pod, guwang na kayo. Usahay, it will come also as a relief, bedridden na si Papa, dugay na kayo nga giatiman, pero sa iyahang pangidaron, nabugto gyud. Ipahiluna sa panimalay, tambong ang tanang anak, it is a time for reconciliation. Unya, imagino nimo mga kaigsuunan, dito kilid sa lubnganan, pasilong dito punuan sa talisay, maghisgot-hisgot ang mga anak nga nabilin. And this is exactly the same picture that we are talking about right now. Hisgutan dito unsa na po'y plano, kinsay muatiman ni mamang, asa siya papuya, kinsay magbinahinay sa galastuhan para maatiman, mauni, mga yuta, bahinon, kinsay muangkon sa lute, kinsay manag-iyain ning tituluha, kinsay mo tag-iyain ni mo salo ning negosyuha. Well, that is just a common thing, mga kaigsunan. And this is exactly what happens in the family of Jacob over his death, mga igsoon. They worry, human gyud silang nasettle sa tanang mga trabahonon, mga kaigsunan, nilutaw kadugayan ng ilang kabalaka. And this was what they worried about. Joseph might have been waiting for Jacob to die so that he can take revenge. Murag Pilipino gihapon kayo nga utok, mga kaigsunan. Well, this was Near Eastern culture and context, mga kaigsunan, but very relatable. Pagkamatay ni Jacob, ang patriarkas panimalay, everybody worried that now nobody could tell Joseph. Nabalaka sila, basin unya nga manimalos si Joseph, mga kaigsunan. They thought that this is now the Jacob's trouble. Nakahisgot man taog Jacob's trouble, mga kaigsunan, sa Biblia, swito man kaita ni ana nga tema. And Jacob's trouble
has also now become the trouble of Jacob's children. Sidetrack tagamay. Importante nga atong matuhog ning Jacob's trouble, mga kaigsunan. There were actually two instances for Jacob's trouble. Number one, when Jacob left the comforts of his property and home, gikan sa pinuyanan siyang ugangan, nakahuna-huna siya, mga kaigsunan, nga murag maayo yung mubuwag. Mubalik na siya paingon sa yuta sa Kanaan. Sa diha nga gidala ni Jacob ang tanan niyang panimalay, 4 ka mga 12 ka mga anak, uban ang ilang 8 ka mga inahan, tanang mga kahayupan, mga kaigsunan, balik sila paingon sa yuta sa saad sa Kanaan. But in the boundary of Jacob's journey, he was to experience two kinds of trouble. Trouble number one, it was the status between him and his twin brother Esau. The biggest question is, will they be reconciled? Sa katapusan nilang panagkita ni Esau, mga kaigsunan, kung inyong mahinumduman, probably that was before Jacob's mother was cooking the game for him. Samtang si Esau, mga kaigsunan, nangayam pa kay mangita og mananap nga iyang maihaw, iyang lutoon, iyang ipakaon sa iyang amahan ni si Isaac, aron si Isaac muhatag sa iyang panalangin of birthright ngadto kang Esau, mga kaigsunan. But the story tells us na si Jacob mo'y nakauna. Wa pa kabalik si si Esau, mga kaigsunan. Minglayas na si Jacob. Suko kayo ang iyang magulang, gumikan kay nakuha ni Jacob ang panulundon, mga igsoon. And after several years, this will be the first time they will meet brother to brother, hating each other ever since karong panahona once again. Ang gihimo ni Jacob, mga kaigsunan, aron ma-mitigate ang iyang atraso, was he designed the concept of the peace offering. Ang gihimo ni Jacob, actually, mga igsoon, gibahin niya ang iyang tibok banay, katunga, gibutang nga resunahan, unya ang katunga siyang banay, lakip ang ilang mga kahayupan, mga kaigsunan, would follow on, but at a little bit distance, in kaso, masuko si Esau, iyang ihawon na niyang tibok banay, di mahurot, katunga lang siya makuha, mga igsoon. That was his plan. And before they would ever meet, Jacob proposed and told his servants nga magdala niining pipila ka mga peace offerings. And it's very interesting, 200 ka mga bayi nga mga kanding o 20 ka mga male goats, mga turo, 20 ka mga nating karniro o 20 ka mga turo nga mga karniro, 30 female camels with their young, 40 cows, 10 bulls, 20 female donkeys, and 10 male donkeys. Mao ni ang peace offering ni Jacob para kang Esau, mga kaigsunan, so that they will be reconciled. I was trying to ask Google kung pilay bili aning peace offering, mga kaigsunan. Total estimated value would amount to more or less $284,000, or in peso equivalent, 16.211 million. Imagino nimo ang cost of reconciliation, mga kaigsunan. And yet, despite this trouble that Jacob was experiencing, wag yun siya kahibaw, mga kaigsunan, nga magtagbuay siya sa iyang maguwang, nga iyang gihunahuna nga nagdumot niya, nga di ay
for many years have also been longing to meet this brother. Dili lang pangandoy mga kaigsunan nga mahibalag niya pag-usab ang iyang manghod nga si Jacob, but he was also ready with forgiveness when they meet each other again. Jacob's trouble number 1. Nabalaka siya nga basig di siya pasayloon, and yet forgiveness was already on the way. Second, mga kaigsunan, nga trouble ni Jacob, niya nang gabi una, nagpalayo siya, nagpalahi siya sa duha ka grupo nga panimalay, nag-inusara si Jacob, and by the middle of the night, he encountered this divine presence nga nakigbugno kang Jacob, mga kaigsunan, and Jacob would never give up. Pag-abot sa kadlawon, di mangyud buhian ni Jacob ang iyahang opponent, mga kaigsunan. So ang nahitabo, gigunitan sa Dios ang iyang balingkawang, mga kaigsunan, busa medyo milugti ang iyahang bukog sa hawak. And tradition has it, nagikan niya itong tungura, hangtod sa iyang katiguangon ug hangtod sa iyang pagkamatay, mga kaigsunan, Jacob was a limping patriarch. Kasigi siya kiong-kiong, kay nabalda mangyud siya ni atong pagka-dislocate sa iyang hawak. Lalimang kabagod ang iyang kaaway was no one else than God in the Old Testament. Wa gyud siya buhi ni Jacob, and so this individual told him, "Let me go, for it is already daybreak." Ningon si Jacob, "No, I will never let you go unless you will bless me." Mao man kini pangayo nato, mga kaigsunan sa Ginoo. Lord, kung mahimo pa lang pabag-on ang kubal sa tuhod, basta lang yun makaangkon tag panalangin, mga kaigsunan. And this is our daily struggle as Christians. Lord, bendisyon niya ang akong panimalay, ang akong kaminyon, ang among mga anak na nag-eskwela, ang uban gagmay pa, unsa kay dangatan, panalangini ang akong panimalay. And we would be willing to do everything. Maangkon lang ang panalangin, mga kaigsunan. And we see this as a picture of Jacob wrestling with God. Ningon ng Dios kang Jacob, unsay imong pangalan? Inusinti sab si Jacob, ningon siya, ako si Jacob. Ningon ng Dios, mga kaigsunan, you shall no longer be called Jacob. From now on, you shall be called Israel. Ang ngalan nga Israel, mga kaigsunan, is very significant because it would mean struggling and being victorious with God. Ang ngalan nga Israel, mga kaigsunan, nagkahulugan, nga nakigbugno, nakigbisog, og nakadaog, dili batok sa Dios. But we will only win our life's battles with God, mga kaigsunan. Kining duha ka mga troubles nga nasinati ni Jacob will about to be replicated in his sons. Nabalaka ang mga anak ni Jacob, mga kaigsunan, nga sa kadugayon sa ilahang pagdumot kang David, sa ilang pagluib kang Joseph, mga kaigsunan, basin unyag mabaslan sila. But little did they know, they were insecure, but little did they know, they have already been forgiven right at the moment they committed the offense. Imagino nimo, mga kaigsunan, sakit kayong pamalandungo na nga gibaligya ka sa imong mga maguwang, dadoon kas kamilyo for the next 30 days. Paingon sa yuta nga langyaw, mga kaigsunan, pagabot didto ibaligya ka, mahalin ka, dili na ikaw ang tag-iyas imong kaugalingong katungod, nahimo kang ulipon sa laing nasod, duot-duot kag trabaho sa lugar nga imong naabtan, mga kaigsunan. Imagine, si Joseph was freely giving forgiveness sa iyang mga maguwang,
nasabtan niya mga kaigsunan. Siguro silang manoy, nasuko lang gito pag-ayo sa ako, gumikan manggudpod sa pagkapinangga, subra sa akong amahan. And probably Jacob would begin to blame his father. Pero iyan nasabtan mga kaigsunan, but it was just natural for my father to make me his pet. Gumikan kaya nga akong mama, mo iyang pinalabon nga asawa. Unya na tao ko, at his old age, so normal rin yun siguro. And I don't have to hate my dad, my older brothers for what they have done. Pait kay mga kaigsuunan, ang mulahutay sa kinabuhi, nga ang imong kasing-kasing puno sa pagdumot. Bugat ng suliran, bugat na ang mga sirkumstansyas kinabuhi, pait pang pangitag kwarta, matanggal patapirmis trabaho, wa pagitay swerte sa atong pangimpleo, unya labaw sa tanan mga kaigsunan, bugat pa kayong pagdumot sa kasing-kasing, lisod ilahutay mga kaigsunan, which is why Joseph knew that the best way forward, and probably was the reason for his revival, is he had forgiven those who have done wrong against him. Kung imong timbangon ang kabalaka, ang kasamok nga niabot sa kinabuhi sa mga magulang ni Joseph, mga kaigsunan, samara sa trouble of Jacob, and samarasab mga kaigsuunan sa trouble sa mga Kristohanon sa pagkakaron. I'm sorry if you will find your face to be right here for the sake of illustration. Akong gituyo gining hulagway sa mga taga-Bohol nga federation mga kaigsuunan naron, relatable kayo nga kitang mga Adventista sa CVC or wherever we come from mga kaigsunan are experiencing the same kind of Jacob's trouble. We have the same insecurity of God's people today. Assurance of salvation remains to be an issue. Pangutanon kagani, Brad, people of the book mangyod mo. Supay mangyod sa Biblia yung pagtulunan, why gito is lunsay nga doktrina, closest to the Bible, nagbasag Biblia, nagampo, nagsimba sa lipapahulay sa ikapitong adlaw sa simana, which is very much biblical. Pangutana, Brad, kung mubalik ang Ginoo, maluwas na mo? Unsay tubag, largo mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dios, gapaningkamot pagita, Brad. And that is a form of Jacob's trouble in its purest sense sa atong panahon karon mga kaigsunan. Nagunahuna ta nga katawhan sa Dios gapaningkamot aron makasakas langit, basin ang Dios wa makauyon sa atong mga binuhatan, and yet we have never realized that long before Jesus already died for your sins and is willing to forgive us when we come to Him mga kaigsunan. And that is the issue of insecurity, like Jacob and his experiences during his trouble, og sa iyang makanakan mga kaigsunan sa ilang pagatubang kang Joseph nga dugay rang nakapasaylo. In their guilt and fear, they anticipated retribution. Wagid sila magdahom mga kaigsunan nga tagamtam pa sila kalipay nga patay ng ilang amahan. It was a gripping fear of guilt, and they anticipated retribution mga kaigsunan. Grabe kini lang kabalaka hangtod eventually sa ilang conclusion sa ilang sugilanon mga kaigsunan. Diretso na lang sila dayon og offer sa ilang kaugalingon. Joseph, kahibaw mi sa kapait nga among nadala sa imong kinabuhi, 22 years sa imong pag-antos, and this is already too much na imong gihatag namo, Joseph. Okay na mi. We be thy servants.
Ayaw na lang mig-isipi, Joseph, sa among kamaldito kaniadto. Himua na lang ming imong mga sulugoon og niini mga kaigsunan nasakitan pag-ayo si Joseph. Naunsa man mo manoy. Nganong ingunana man ang dagan sa iyong unahon nagkasing-kasing, dugay ramang kayo kung nakapasaylo ninyo. Ayaw ragod mo pag-ingunana. Joseph's love for his brothers was deep and unselfish, ug nasakitan siya pag-ayo mga kaigsunan. Sa ilang gibalon-balon nga mga kahadlok, kay basin unyag manimalo si Joseph because that was not the intent, that was not the content of the heart of Joseph. Ug dinhi nato makita mga kaigsunan, kung giunsa paglantaw ni Joseph ang kinatibuk-an nga mga plano sa Dios. Tinuod mga igsoon kanang giingon nga, I know the plans I have for you. Plans to prosper you. Never to harm you. Kung imo lang ginangkuptan kanunay nga mga saad sa Dios mga kaigsunan, you will always be confident nga bisag magkasirkubalintong pa ang kalibutan mga kaigsunan, naa ka kanunay sa mga kamot sa Dios. Yes, pain, diseases, kapildihan, heartaches, broken relationships, kamatayon at its worst mga kaigsunan, pero kining tanan kabahin sa mga laraw sa Dios nga iyang nasayran alang sa iyang mga katawhan. Busa ningon si Joseph mga kaigsunan, ayaw mo kahadlok nga numan Dios ba di ay ko nga niasa kong kamot ang panimalos. This only reminds every Bible-believing Christian mga kaigsunan nga ang kinabuhi ni Joseph was one that is totally humble. Karon nga si Joseph naanas katungod, taas nagposisyon mga kaigsunan, sa gihapon pwedeng mutiko-ko, mutikubo ug makighalubilo ni adtong mga ubos sa iyang kahimtang mga kaigsunan. And this is a great example that we need to learn. Gisumpay ni Joseph ang iyahang sulti ngadto sa iyang mga maguwang, but as for you, ye thought evil against me. Siguro manoy, sa una, sa inyong paghulog nako dito sa tabay nga waysod, sa inyong paghulbot nako, abi nako inyong nakuluwason, ibaligyara day ko ninyo. So nga midyanhon, ang inyong laraw, probably ni atong tungura, was prompted by hatred and jealousy. Pero manoy, lahi ang tanaw sa Dios. God meant it for good to bring to pass as it is this day, aron maluwas ang daghang kinabuhi sa mga katawhan. Nakita sa Dios, mga manoy, nga moabot ang panahon nga nagkinahanglan ning dapitag, mudumala, aron maluwas sila gikan sa krisis sa kagutmanan. And please do not take it against yourselves. God meant it for good. Mao ni ang kinauyukang mensahe sa atong pagtuon karong simanaha mga kaigsunan. Samtang ang mga igsoon ni Joseph naglaraw og dautan alang sa ilang kamanghuran, God's purpose bukod naligas ang kabayo nga gisakyan, nahulog ang hari mga kaigsunan, nasangit ang iyahang tudlo didto sa gamot. Unya grabing pagkasangit mga kaigsunan, naputol gyud ang iyang tudlo. Gibalikan siya sa iyahang bata-bata. Katawa lang ang bata-bata, Senyor Hari, kumusta man ka, naunsa naman ka? Namapha mga kaigsunan, okay ra ko, pagtanaw karon sa iyahang kamot. Nawad-a naman siya sa katudlo. Ingon siya, guyon sao na lang ni ingon raman ang iyahang bata-bata. Ay, Senyor Hari, okay ra gyud na. Yun ang hari, unsay okay. Kawa pag kunin mo yung batasan, di man ko kamulaban sa imong agalon. Uli ta. Gipriso niya ang iyahang bata-bata mga kaigsunan kay di gyud kahibalo mo simpatiya.
Dugay-dugay na ulian ang hari, balik siya og sakay sa kabayo, gibit-bit niya ang lahi nga sulugoon, mga kaigsunan. Pagabot nila dito, mas unahan pa sa lasang nga ilang gipangayaman. Tuay nag-atang didto nga mga tribes people, mga barbarians, mga kaigsunan, gisikop ang hari o ang iyang ikaduhang sulugoon. Kadtong panahon na, was there time for ritual nga maghalad sila dili nila katribo. Gipanggaid na mga kaigsunan. Unang gikuha ang bata-bata, ilado man gyud kayo nga hari kay nagsanina siya og nagkuruna mga kaigsunan, giuna ang bata-bata, unya gipauhay gyud ang hari, gibangan sa mga kaigsunan, patay na ang iyang kinuhang bata-bata, karon ang hari mao na isunod og sugba mga kaigsuon, pagtan-aw sa mga taga-tribes people, nakit-an man ang iyahang kamot nga kuwang og isa ka tudlo. Ingon ang tribesmen, undang dili ni pwedeng dawato nato sa atong mga Dios-Dios kay dili kumplito. Gibuhian ang hari mga kaigsunan. Nakauli, yang giingnan ng iyang salugoon, sakto ka sa imong pag-ingon, okay ra na. Kay kung wa maputol ang akong tudlo, patay na ko karon. Ningon din niyang sulugoon, Senyor Hari, okay ra gyud. Salamat sab kayo nga imo kong gipriso, kay kung wa ko nimo prisuha, kitay magkuyog, patay na sab ko karon. God is sovereign. And He can work even through sinful actions to achieve His purposes, mga kaigsunan. Wa ni nagpasabot nga giuyunan sa Dios ang mga butang makasasala, but so that He can orchestrate events to bring about the good. Naipipila ka mga examples nga akong ipahat sa inyo, mga kaigsunan. During the 4th century, if you will review great controversy, imong mabasa mga kaigsunan ang kapait sa pagpanglutos sa mga Kristohanon dito sa Europa. Some of them were burned at stake. Ang uban mga kaigsunan gipanggaid, gibutang dito sa mga hawanan, gipangbuhian ng mga leon, gihimo sila mga gladiators mga kaigsunan, makigsangka sa mga mananap nga mapintas, gumikan kay kining mga tawhana, dili mubiya sa ilang pag-alagad o pagkamatudon-adon sa Dios. Gipanglutos mga kaigsunan. One time, Jerome Huss was burned at stake. Pagkaugdaw sa iyahang lawas mga kaigsunan, gikuha ang iyahang mga abo, wa pag yun matagbaw ang naglutos, ilang gipunpon ng mga abo mga kaigsunan, gidala dito sa suba, sa Danube, and wherever that streams of water will flow, dito sab na dala mga kaigsunan ang mga abo sa gisunog nga lawas ni Jerome. And wherever those ashes would arrive mga kaigsunan, the more nga mas mukatap pahinoon ang mensahe sa Kristyanismo. Which is why we find in one of the popular songs by Steve Green, the blood of the martyrs is the seed of the church. According to one of the church fathers, the earth has been filled with the blood of the martyrs as with seed. O gikan ining binhiya, niturok ang tanang mga pananom sa iglesia. They have asserted Christ's cause more effectively when dead than when they were alive. Kay labing tinuod mga kaigsunan, mas labaw nga gilutos ang mga katawhan sa Dios, o mas sa panahon nga sila mibarog mga kaigsunan, mas midaghan pahinoon ang mga Kristohanon nga misunod sa mga lakang sa Dios mga igsoon. Another story that we find which will help explain all things work together is the one we find in John chapter 9. Sugod pa lang sa kapitulo 9 mga kaigsunan, gidala sa mga tinunan ni Ginoong Hesus ang usa ka batanon nga buta, ug ang iyang pagkabuta mga kaigsunan sukad pas iyang pagkahimugso. Ang pangutanan nila kang Ginoong Hesus, Rabay, kinsabay nakasala, kining tawhana ba ang iyang mga ginikanan?
nganong nahimugso man siya nga buta. They would like to spiritualize the fact that people who have infirmities, mga kaigsunan, mga tao kunuhay nga gipangbadlong sa Dios. Magsakit ganita, murag normal man itong una-una, nga gibadlong tas Ginoo, mga kaigsunan. And this was the same concept that they had during the time of Jesus. Grabe ninyo sa itubag ni Kristo, mga kaigsunan. He did not open up in the thread of the conversation. Instead, matod niya, neither this man nor his parents sinned. Panon sa isumpay, mga igsoon, nahitabo ni aron ang mga binuhatan sa Dios masaksihan sa tibok kalibutan, pinaagi kaniya. Even in sickness, even in infirmities, mga kaigsunan, gamiton pa na sa Dios aron mahimaya ang iyang ngalan. All things work together for good. We will also see this picture of several of our churches. Realidad ni mga kaigsunan, dili lang diris Visayas, ngadtos Mindanao, naidaghan, ngaris Luzon, bisag asas tibok kalibutan, mga kaigsunan, you will find church people fighting against each other. Nay panahon nga nay bagong tubo musulod, unya nauyunan sa mga kaigsunan, mo'y pilion nga mahimong tigulang sa iglesia, di na mapili tong karaan kayong tiguang, mga kaigsunan, nahitabo, na sila'y paksyon-paksyon, na ay mga simpatiya, nag-away ang iglesia, nabungkag, mga igsoon. And yet, even in this painful situation, 20 katuig ang mulabay, 50 katuig ang mulabay, mga kaigsunan, kadtong circumstances man nag-away, nagda naman hinuon, og pipila ka mga iglesia in the same community, alive, vibrant, dasig na mga iglesia, mga kaigsunan. Di na gani may hinumduman, ugon sa hinungdan nganong nanaghan, pero kung imong tuhugon, mga igsuon, gumikan sa awayay. God can do all things in favor of His kingdom. Ngarita sa missionary aspect. Importante siguro mahibawaan nato, mga kaigsunan, paunsa ni katag ang mensahe ng Adventista ngaris Pilipinas, mga igsoon. In 1800s, late 19th century, mga kaigsunan, we know the first missionary officially sent by our church was John Nevins Andrews niadtong 1874. Last year, gi-celebrate na ito, mga kaigsunan, ang 150th anniversary of the church missionary endeavor. First, good. Nagsunod-sunod na dayon, mga kaigsunan. Primero, Andrews was sent to Europe, dito sa Switzerland, mga kaigsunan. Later on, gipalapdan ng itong trabaho, niabot og South America, niabot og African continent, niabot nga rin sa Oceania or Asia, mga kaigsunan. Gani may bawa na to nga naapotay kusog kayo nga buhat somewhere in Australia, mga igsoon. But as our church leadership from United States would come to Australia, hapitanan yun nila ning Asia, mga kaigsunan, and they found potential in Asia. In 1896, nasulod ang Japan. Pagka 1900, nakasulod ang mensaheng Adventista sa Indonesia. 1901, our message penetrated China. 1905, Philippines, mga kaigsunan. Unya, gikan ditos kauluhan sa Manila, mikanaog ang mensahe paingon nga res Kabisayan, mga kaigsunan. And you know what? It was pioneer missionaries from Iloilo that brought the message down to Mindanao in 1918. Bininyo, mga igsoon, wag yung Adventistang SW o SEPUM kung dili patungod sa mga misyonero nga gikag CPUC. Tungod sa ilahang gugmag kahingawa sa buhat ni ngadtos Mindanao 1918. Pero kung imong tanawon
ang gidaghanon sa mga Adventista niining pila ka mga nasod mga kaigsunan. Japan, Indonesia, China. Grabe ang pag-antos. In fact, South Korea nowadays used to be very strong country as far as membership and evangelism is concerned. Pero ang mga nasod, mga kaigsunan, sama sa Japan, South Korea, Singapore, even Thailand, mga kaigsunan, magkaingong ka, arang lisura na mangyug kayo nimong pasudlan sa mensahe. Reasons are, number one, basta gani maayo ang ekonomiya, mga kaigsunan. Mag-anam gyud kalisod ang pagwali sa Ebanghelyo. How about Indonesia? Indonesia is the largest Islam country sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan. Sakop na sa divisyon. Kumusta ang Pilipinas? Ang Pilipinas, mga igsoon, just to give you an encouraging figure, ang tibuok SSD has a membership of 1.8 million, more or less. 1.8 million, 11 countries. Kay bao ba mo makaigsunan og pilay sakop sa Pilipinas? 1.4 million. Buti pasabot kanang 400,000 mga kaigsunan bahinon pa na sa 11 ka mga nasod outside the Philippines. Ang sunod, Indonesia 300,000. So kanang siwil nga 100,000 mga kaigsunan bahino na sa siyam ka mga nasod outside Philippines and Indonesia. Ingon ana kalisod ang pagbuhat ni ining mga nasod, mga kaigsunan. Why is Philippines very strong and very active? Nganong naman tayo 1.4 million ka mga sakop sa Adventistas Pilipinas, mga kaigsunan? Primary reason, gumikan kay Pilipinas is the predominantly only Christian country in Southeast Asia. Ikaduha, mga kaigsunan, nganong kusog ang atong buhat sa Pilipinas? Because in general, Philippines economically is an impoverished country. Di na gyud ang ngayang huwaton, mga kaigsunan, nga muasinso pang Pilipinas ay hata maning kamot ug wali, mga kaigsunan, because time will come, it will never be on our favor. I mean the preaching. Mintras daghan pang mga dapit sa nasod sa Pilipinas, mga kaigsunang lisod. Muadto kas Thailand, muadto kas China, magwali ka dito ang pinakalisod nimong tubagon nga pangutana, mga igsoon. Brad, kumubalhin ko niya ng imong tinuhuan, unsa may ikaamot ana nga mas mo improve pa ang akong kinabuhi. You are at a loss of answers, mga igsoon. Pero nga res Pilipinas, wali ka, ang Ginoo mo balik na. Grabe ang tubag sa mga tao. Brad, punta na ng Ginoo. Wali pa ta. Because this is how we respond to preaching, mga kaigsunan. Ang lubad, even poverty, God can use in favor of His kingdom. Sahay mangutan na ta, Pastor, okay ra magidunta ng musalmo tas trabaho. Pastor, basta kay sigurado lang unta ba nga kung mangindahay tas buhat si Ginoo. Kasakat taglangit, Pastor, igsoon, di ginaangay na tong kabalakan. There is a statement from Christ Object Lessons, page 326 and 27. Each has his place in the eternal plan of heaven. Ang matagosak ka nato, mga kaigsunan, na dunay luna sa walay kinutuban nga laraw sa langit. Each is to work in cooperation with Christ for the salvation of souls. Ang matagusa, kinahanglan daw makigsalmot sa buhat ni Kristo aron luwason ang mga kalag. Because not more surely is the place prepared for us in the heavenly mansion than is the special place
designated on earth where we are to work for God. Kung unsa ka siguro mga kaigsunan ang imong luna sa langit, ayaw nagkabalak kay mas sigurado igsuon ang imong luna sa buluhaton sa Dios dinhis kalibutan. And that is to be our journey. Now we will go to the next aspect in the last portion of our study, mga igsoon. There is an interesting parallelism between Jesus and Joseph. Managsamag yun si Ginoong Hesus ug si Jose, mga kaigsunan. Nining pipila ka mga panigingnan. Silang duha, both of them are beloved sons. Si Joseph, mga kaigsunan, gihimong gobernador sa Ehipto at age 30. Both of them provided for God's people in their need, and both were exalted after being humiliated. But the best similarity for both, mga kaigsunan, Jesus and Joseph, they forgave both those who have wronged them. And we now come to the last part of our study for the week. Ingon si Joseph, ayaw mo kahadlok. I will nourish you, including your little ones. Inibitaw mga insecure ta, mga kaigsunan, we always need that assurance. Kinsa bagoy di nato ganahan dirig maayong kinabuhi. Natay atong mga dream houses. Ideal pa gyud nato nga dream houses, mga kaigsunan, didto sa barangay gipalibutan og basakan, bisag two-story bungalow, unya bisag kahoy inak-ak lang, aircon pod, may solar panel ang atop, malipay na ka magunahon na, mga kaigsunan. Unya, labas ang hangin, mutanaw ka dito sa imuhang bakilid, na ay lake sa silong. And that's our dream. Unya, imagino nimo imong mga anak, magduwa-duwa, diyas lagwirta, mga kaigsunan, mag-istorya mo, nga wayawayay. That has been our dream, mga kaigsunan. We work hard. And we will be happy to see our children and loved ones enjoy beautiful life. Abunda. And the ability to buy anything without looking at the price. Sana all. Nabitaw, di na ka magunahuna nga. Di na taka-afford, anak. Kanila sa itong paliton, tunga kilo lang sa nga buwad. Ay mahal na kayo. Nay, nindot nga statement nga akong i-share sa inyo, mga kaigsunan, if you want to buy anything without looking at the price, you need to work hard without looking at the time. Well, that's just part of work ethics, mga kaigsunan. You try it, and you will find its results, mga kaigsunan. Now, the family is now one whole piece again. This time, the family of Jacob, ang tanang mga guwang nga mga anak, kauban ni Benjamin ni Joseph, ug ang tanan nilang banay, mga kaigsunan, reconciled, starting again with a clean slate, and nothing could be more reassuring than being reconciled with God. Pagkanindot na lang gyud sa panahon, mga kaigsunan, nga wa na kay kabalakan. Ang tanan nimong kabalakas kinabuhi, ugma, matarong ka sa imuhang panginabuhi, mga kaigsunan, gasimba kas Ginoo, everything is complete package, makaingon ka, nindot na gyud. Sanglit, kanibitawng layo tas Ginoo, bisag kwartahan kaigsuon, pero layo kas Ginoo, wa gyud kay kalipay. Bisag pila pa ka figures ang imong income kada buwan, mga kaigsunan, basta wa na gani kay simba-simba, wa na kay pakigsalmot sa mga buhat sa iglesia, mga kaigsunan, life will remain meaningless. Ato kung tugbangon, mga kaigsunan, balansihon po nato. Di pod mayo ng puros na lang nata sa simbahan, mga kaigsunan, pero pagkuot mo sa imong bulsa, mingaw pastirana sab. Let's strike that balance. But the one fact that remains, the way of the wicked is hard. Dili gyud sa yun, mga igsoon. And so we look at the fields of Goshen. Dito sa Ehipto, ang bahin nga dapit sa Goshen, mga kaigsunan, gihatag ngadto sa panimalay ni Joseph.
aron didto sa manimuyo, and we will find the theme of history repeating itself. Abraham, Isaac, and Jacob. Unsa may nahitabo ni Abraham, gikan siya sa Mesopotamia, gitawag sa Dios paingon sa Kanaan. There was famine in Canaan, mga kaigsunan, for a while. If you follow the life of Abraham, mga kaigsunan, napugos si Abraham nga mubiya sa Kanaan, mungadto siya sa Ehipto, didto siya nakasugamak og daghang mga pagsulay, and eventually he went back to the land of Canaan. Kumusta man si Isaac, ang anak ni Abraham? Didto sila nagpuyo sa Kanaan, mga kaigsunan. Nag-edad si Isaac og 40 anyos, wa pay napili nga asawa, and the father Abraham wanted to find a wife for him. Niadtog Padan Aram ang iyang sulugoon nga si Eliezer, mga kaigsunan. Pag-abot niya dito sa Padan Aram, nakita niya ang dalaga nga si Rebecca. Niingon ang pamilya ni Rebecca, Sir Eliezer, ganahan mi sa imong offer nga ang among dalaga mahimong asawa sa anak ni Abraham nga among pamilya. Dili ba di ay pwede nga dinhi na lang nimo pasulungon si Isaac? Ingon si Eliezer, dili pwede, sir. Gumikan kay panulundon manggod nga yuta ang Kanaan. Dili pwede nga ang lumulupyo sa Kanaan, mulangyaw sa laing dapit, mas maayo pa nga ang tagalangyaw nga dapit, mo'y mungaris Kanaan. And that's the story of Isaac. And we will also find the life of Jacob, mga kaigsunan, pinahagi kang Joseph, gikan sa Kanaan, nadala sila dito sa Ehipto, and they will eventually stay as slaves for the next 400 years. Fast forward in the book of Exodus, Moses would bring this family back to Canaan. Ato ning sipungon, mga kaigsunan, sa atong pagtakop sa pagtuon nining adlaw. We are the modern Israel. Ang sugilanon ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Sa 12 ka mga anak ni Jacob, mga kaigsunan, mao ang imo ug ang ako nga sugilanon. Pinaagi sa mga panalangin sa Dios, atong natagamta mga bunda sa atong kakugi, sa atong pagkamatinudanon, mga kaigsunan, and eventually, life suddenly becomes good in this Egyptian land of the world, mga kaigsunan. Suddenly, we forget that we have already become the slaves to the world. Nahimutang mga ulipon niining espirituhanon nga Ehipto, mga kaigsunan, and we need to make sense of our current condition nga kining kalibutana mao ang Ehipto, and we are not citizens of the world, mga kaigsunan. Asa tangad to? Mga katawhang pinili sa Dios, mamauli ngadto sa yutanon nga Kanaan nga gisaad sa iya mga katawhan. We need to set our eyes again to our heritage. Nining adlaw, mga kaigsunan, pila ba sa ato ang gustong musabak ni ining panaw paingon ngadto sa langit? Mulalin kuyog ang tibok natong panimalay, mga kaigsunan, magsugod sa panaw paingon sa langit nga mao ang langit nung Kanaan nga panulundon nga yuta alang sa mga katawhan. If that has been your desire, mga igsoon, please show it by standing where you are seated. Barog kamo sa inyong nahimutangan, mga kaigsunan. Dalay ko ng Diyos. Pila ba kanato karon ang gustong ma-reconcile una sa tanan ngadto sa Dios? And if that happens, mga kaigsunan, it will connect by the chains of reconciliation, not of hatred, bisan pa sa tong mahal nga mga kaubanan sa kinabuhi. You have already stood up, mga kaigsunan. Dalay ko ng Diyos, nining handom sa itong makasing-kasing. Atong iduko ang atong mga ulo, pinaagi sa paghinumdom nga layo, nakitag naabtan ng kinabuhi, adunay mga tamis, mga parat, tabang, aslom.
Pahinumdum lang ni mga kaigsunan nga layo na tagnaabtan. Because when life gives you tangerines, just look how far you have come. Silimbahon nga Dios na ikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat kayo nga natakop ang among pagtuon si Buksimana mahitungod sa kinabuhi ni Joseph. Daghang mga liko, daghang tungas, lugsong. Apan kining tanan kabahin lamang sa mga gumunhap nga imong gitagana sa imong katawhan aron maugmad ang Dios nung kinaiya. Among mapabarog ang taras ni Ginoong Hesus nga magpuno sa among makasing-kasing sa mga handurawan nga langit noon, pasaylo sa mga nagpanghimaraot kanamo ug mudawat sa imong kadagaya labaw sa tanan kinabuhi nga walay kinutuban malipayon kuyog sa among tibuok banay mga pinalangga. Salamat o Dios ning katawhan nga mibarog gikan sa ilahang lingkuranan. Bindisyon ni ang tanan lakip sa tanan namo usab nga mga viewers nga napigiguban over social media kung di naabot kini nga sibya. Panalangini ang usag-usa ayuha ang among mga balatian diha sa lawas ug sa espiritu puna ang among panudlanan og hupnga kami sa imong presensya, andam kami sa pagpanaw diha sa iyo tan-on nga kanaan. Salamat ikaw motubag, mo pasaylo sa mong kalapasan sa ngalan ng Gahom ni Ginoong Hesus nga mong manluluwas. Amen.